Ngayong gabi mga igsoon, na po ko yung gamay nga verse na kung i-share ninyo karon no, mahitungod na po ni sa katong mga tao nga mga marites. Pasensya na pero nabutang mangyud sa Biblia atong basahon dire sa Santiago. Santiago 4:11. Mga igsoon, ayaw na kamo pag nilibakay batok sa usa ug usa. Siya nga magalibak og igsuon o magahukom sa iyang igsuon, magalibak batok sa kasuguan o magahukom sa kasuguan. Apan kung imo mang hukman ang kasuguan, ikaw dili di ay magtutuman sa kasuguan, kun dili maghuhukom niini. Usara ang magbabalaod o maghuhukom, siya nga arang makaluwas o makalaglag, apan ikaw sikinsa ka man nga magahukom sa imong silingan. Kaning tekstuhan